Human sa kontrobersyal nga executive order ni Cebu Governor Gwen Garcia, may pagawas na usab siya og memorandum batok sa diskriminasyon alang sa wa mabakunahi. Lakip ni ini ang mga isyu sa mga magtutudlo nga dili pasudlon sa mga eskwelahan kun dili bakunado. Samtang gidasunan usab sa mayor sa Dakbayan sa Subo ang lakang sa gobernador. Ani ang report. Unang migawa sa Balitang Bisdak ang reklamo sa pipila ka mga magtutudlo sa daan bantayan nga wa sila pasudla sa eskwelahan tungod kay dili sila mga bakunado. Sa labing uwahing mando sa DepEd, wa nadawata ang antigen test result. Usa sa gitanaw sa memorandum ni Governor Gwen Garcia nga malikay ang nahitabo sa mga magtutudlo. Gibase sa COVID Vaccination Program Act of 2021, ang memorandum ni Garcia nga naglatid nga dili himuong mandatory ang COVID-19 vaccination isip dugang rekisito sa panarbaho, klase o kaha paghikay og mga transaksyon sa mga buhatan sa kagamhanan. Sa memorandum, gimanduan ni Garcia ang tanang mayor sa kalungsuran o dakbayan nga ubos sa lalawigan nga dili paghimong rekisito sa bakuna sa pagpanarbaho o sa pagtungha. Gimanduan usab ang mga rural health units nga dili mo paggamit sa Department of Education sa diskriminasyon batok sa mga tinun-an, magtutudlo o sa mga ginikanan nga mosud sa mga tunghaan. Samtang bisan kung dili sakop ang dakbayan sa Sugbo sa lalawigan, gitataw ni Mayor Mike Rama nga dili makaangayon ang pagpugong sa mga magtutudlo nga way bakuna nga makasud sa mga tunghaan. Mananang no back, no entry, o mana. No discrimination. I don't need an executive order for that. Subling gitataw sa mayor nga magpabiling magsulob ang tagadakbayan sa Sugbo og face mask aron maprotehian ang mga mulupyo batok sa COVID-19 kay lahi man ang kahimtang sa dakbayan sa lalawigan. Sama kang Garcia, gimanduan usab ni Rama ang kapulisan sa dakbayan nga dili manakop inay edukahon lang ang mga tao nga masakpang walay gisulob nga face mask. Mas gusto sa mayor nga tutukan sa kapulisan ang pagpabilin sa kahapsay ug kalinaw inay ang isyu sa face mask. Hinoon gipahibaw sa Cebu City Police Office nga dugay nang wa sila'y nasikop sa dihang ubos na ang dakbayan sa Sugbo sa Alert Level 1. No more apprehensions, Mayor. I have said that. Why should we be apprehending? We must be educating. The word here is educating. Actually, every day natay monitoring sa implementation of the minimum public health standard, especially on the wearing of public mask, considering sa atong alert level diri sa Cebu City. Samtang gibarugan sa gobernador ang iyang Executive Order number 16 nga optional wearing of face mask sa mga open ug well-ventilated spaces. Karong hapon ipaliguan sa Provincial Board ang Executive Order ni Garcia nga naghimo na niining usa ka provincial ordinance nga gipalabang atol sa regular session. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.